Back at the Katipuneros camp, Severo Padilla was busy planning ahead. "We need to cut their telegraph line," he said. "Cut off their mode of communication." Dito sa kampo sa mga Katipunero, nagplano na daan si Severo Padilla. "Kinahanglan nato putlo ng linya sa telepono," niingon siya. "Putlo na nilang paagi sa pagkomunikar." "Iray is right," Luis Flores agreed, his face grim. "Gather some men and cut them off." Sakto si Iray. Niuyon si Luis Flores, iyang panagway istrikto. Tapuka ang ubang mga tao ug ipaputol. Then, he turned to Francisco Llamas. "Francisco, take Luis Abril and Mariano Hernandez with you. Free the prisoners from the cárcel." Unya, nilingi siya kang Francisco Llamas. "Francisco, dad-a si Luis Abril o Mariano Hernandez, buhi ang mga bilanggo gikan sa prisuhan." Francisco Llamas grinned. "I know the cárcel alcalde. Telesforo Serguero is one of us." Ningisi si Francisco Llamas. "Kailakos Pangulos prisuhan. Usa ka nato si Telesforo Salguero." Luis Flores nodded. "Once that's done, we free the lepers at the Hospital de Lazarinos." Nitando si Luis Flores. "Ighuman buhii ang mga sanglahon sa Hospital de Lazarinos." "And vanquish the Guardia Civil at Talisay," Francisco Llamas added. He looked at Pio Lopez and said, "Go to Talisay and tell the Alino brothers that the revolution has begun." "Og pildiha ang Guardia Civil sa Talisay," nipuno si Francisco Llamas. Nitanaw siya kang Pio Lopez ug niingon, "Adto sa Talisay ug ingna ang mga igsuong Alinyo nga magsugod na ang revolusyon." Pio Lopez took note of his orders and left immediately on horseback. Gihinumduman ni Pio Lopez ang mga mando ug nibiya dayon sakay ug kabayo. The Alino brothers, Hilario, Felix, and Potenciano Alino would win their battle against the Guardia Civil assisted by other members of the revolution. Ang mag-igsuong Alino, Hilario, Felix, ug Potenciano makadaog sa ilang gubat batok sa mga Guardia Civil, inubanan sa mga miyembro sa revolusyon. Severo Padilla's team successfully severed the telegraph line that ran from Cebu City to Balamban, ensuring that the Spaniards couldn't call for reinforcements from Iloilo or Manila. Naglampuson ang grupo ni Severo Padilla sa pagputol sa linya sa telepono nga nidagan gikan sa dakpayan sa Cebu hangtod sa Balamban. Sigurado nga dili makatawag ang mga Kastila og tabang gikan sa Iloilo o Manila. True to his duty as a Katipunero, Telesforo Salguero opened the gates to the cárcel and freed the prisoners to Francisco Llamas' team. Tinuod sa iyang katungdanan isip usa ka Katipunero, giablihan ni Telesforo Salguero ang mga gahaan sa prisuhan o gibuhian ang mga bilanggo ngadto sa hugpong ni Francisco Llamas. From Talisay, the Katipuneros moved towards Cebu City to San Nicolas, serving their own brutal form of justice on anyone who had mistreated the Filipinos. In 3 days, they had complete control of most of the province except the fort. Gikan sa Talisay, niiswag ang mga Katipunero gikan sa dakbayan sa Sugpo ngadto sa San Nicolas na nimawos sa bisang kinsa nga nagdaog-daog sa mga Pilipino. Sulod sa tulo ka adlaw, ilang nabawi ang tibuok probinsya, walay labot sa kuta. Fearing for their lives, the Spanish forces huddled within the walls of Fort San Pedro whispered worriedly, "We are outnumbered. We need reinforcements." Nangahadlok para sa ilang kinabuhi ang puwersa sa Katsila nagtapok sulod sa libot sa Fort San Pedro ug naghinunghungay puno sa kaguol. Mas daghan sila kaysa nato. Kinahanglan tag mas daghang sundalo.
General Montero couldn't help but agree. Walay laing mabuhat si General Montero kundi muuyon. Leon Quilat was a force to be reckoned with, and he seemed to be the beating heart of the revolution. Something had to be done. Si Leon Quilat usa ka puwersa nga angay isipon, ug siya mao ang kasing-kasing sa revolusyon. Kinahanglan anay angay buhaton. He was interrupted from his musings when his door slammed open. Nahunong siya sa iyahang pagpamalandong sa dihang nipaka ang pultahan sa pag-abli. "General!" the soldier gasped. "The insurrectus, they're here!" "General!" nitawag ang usa ka sundalo nga naghingal. "Ang mga rebelde, ania na sila!" The Spanish forces were driven out of Fort San Pedro, and the Katipuneros rejoiced in their success. Unfortunately, this would be a short-lived victory. Napahawa ang puwersa sa Kastila gawas sa Fort San Pedro ug naglipay ang mga Katipunero sa ilang kadaugan. Apan alaot, kay hamubo ra ang ilahang kadaugan. Because on April 7, 1898, Spanish reinforcements from Manila arrived in a cruiser called Don Juan, Austria. Kay pag-abot sa Abril 7, 1898, nangabot ang dugang sundao gikan sa Manila sakay sa barkong Don Juan, Austria. Left with no other option, Leon Quilat and his men retreated to far-off areas of the province. Kay wa na may laing kapilian, nisibog si Leon Quilat ug iyang mga tawo ngadto sa halayong lugar sa probinsya. On April 8, 1898, Leon Quilat was betrayed by his own men while seeking refuge in Carcar. Sa Abril 8, 1898, gibudhi si Leon Quilat sa iyang mga tawo samtang nagtago sila sa Carcar. But despite General Montero's beliefs, Leon Quilat's death only added fuel to the fire. Apan taliwala sa pagtuo ni General Montero, ang kamatayon ni Leon Quilat nagdugang lang og sugnod sa kalayo. Determined to continue his legacy, the Katipuneros fought for Cebu's freedom and independence. Pursigido nga ipadayon ang iyahang handumanan, nakig-away ang mga Katipunero alang sa kaluwasan ug kagawasan sa Cebu. On April 10, a week after the battle first started, Don Luis Flores called upon leaders and supporters of the revolution for what he called the Jura de la Bandera, or the Oath of Allegiance to the Flag. Niadtong Abril 10, usa ka semana sa pagsugod sa away, gitawag ni Don Luis Flores ang iyang mga kadagkuan ug dumadapig sa revolusyon sa iyang gitawag nga Jura de la Bandera, or panumpa sa pag-unong sa bandila. Don Anatolio Tabar helped the patriots retreat to the mountains of Sudlon and brought them to Flores' Ayuntamiento, the seat of Cebu's revolutionary government. Nitabang si Don Anatolio Tabar sa pagsibog sa mga patriota ngadto sa bukid sa Sudlon, o gidala sila ngadto sa Ayuntamiento ang lingkuranan sa revolusyong kagamhanan sa Cebu. "The flag is the mantle of our nation," Luis Flores said to the gathered crowd. "It is the first thing an independent nation must do. A flag has to be taken care of, loved, held equal to our parents and beliefs, to our body and soul. A nation's feelings are shown through their flag. Ang bandila maoy pabiyon sa atong nasod," niingon si Luis Flores sa mga nagtapok. Mao ni unang angay buhaton sa usa ka independente nga nasod. Ang bandila angay gamon, higugmaon, ug tagaan og parehag bili sa atong mga ginikanan ug pagtuo diha sa atong lawas ug kalag. Ang pagbati sa usa ka nasod makita diha sa bandila.
Don Alejo Mendoza raised the flag that would have been raised on Fort San Pedro had they not been chased out by Spanish reinforcements. Giisa ang bandila ni Don Alejo Mendoza. Susamang bandila nga giisa unta didto sa Fort San Pedro kung wala pa sila gigukod pagawas sa mga nangabot nga sundalong katsila. The flag, which was sewn even before the uprising in April 3, followed the design sent by President Emilio Aguinaldo from Kawit, Cavite, and was sewn by Mauricia Gahuman Buena, or some say it's Balbuena or Balbina Ricardo, and Justina Pena. Ang bandila nga gitahi sa wala pang kagubot sa Abril 3 nga gisunod sa disenyo ni Presidente Emilio Aguinaldo nga taga Kawit, Cavite, o gitahi nilang Mauricia Gahuma Buena, or uban mo ingon Balbuena or Balbina Ricardo, o Justina Pena. As the flag was raised, Luis Flores recited the Pledge of Allegiance, pausing every now and then to let the guests repeat after him. Samtang giisa ang bandila, gisaysay ni Luis Flores ang panumpa sa pag-unong muhunong sa makadiyot aron musunod ang mga tawo kaniya. I, who stand here on Philippine soil, through this flag that represents our nation, solemnly swear to fight in whatever manner or way possible, through hardships and death, and we shall safeguard to stand and fight for love of our Philippine nation, where I was born, where I serve, and here where I shall die. Ako, nga nagtindog ni ining yuta nga Pilipinhon, pinaagi ni ining bandila nga ilhanan sa atong nasod, manumpa sa paglaban sa bisan unsang matang, sa bisan unsang paagi, maglisod og bisan makamatay, ug muamping nga barugan ug makigbisog alang sa gugma sa atong nasod nga Pilipinhon, kung diin ko natawo og nangalagad ug dinhisab ko magpakamatay. And as their eyes shone with love for their country, the Cebuano patriots moved forward and pressed their lips to the flag as it unfurled in the wind, marking the first flag-raising ceremony in Cebu. Og samtang ang ilang mga mata nagsidlak sa paghigugma alang sa ilang nasod, ang mga patriota nga Cebuanon niduol sa bandila og nihawok niini samtang nagkayab kini, nagtimaan sa pinakaunang seremonya sa pag-isa sa bandila. Kids, did you like hearing about the Battle of Abril and the first flag raising in Cebu? Were you touched by the patriotism exhibited by the Cebuanos? Do you think it was right for the Cebuanos to take back their city? Tell us what you think of the story, kids. Ask your parents or teachers to send us a message at facebook.com/The Kabilin Center. Also, there are questions at the end of this video that we will be posting so you can talk more about the other stories with your parents or teachers. Okay? Just remember that we have storytelling afternoons every second Friday of the month in Season 2 of Handurawan, Cebuano Histories for Children. Bye, kids!